Ba. Hawu. Hawu. Ano, imong gihimog toy ang bra ni Mamya. Mamya. Gihimo ni mog toy ang bra ni Mama. Dili man na toy. Ayaw pangilog kamera. Mag-video man si Mami. Mangilog kag kamera. Oy, bata. Ayaw pangilog. Paano ko video kung imong kwaon ang kamera? Hoy, anak, agay. Ayaw pangilog ba? Hi, anak. I love you. I love you. Say, I love you. I love you. Ay, sus. I love you, nak-nak ni Mama. I love you. Mag-video ta kay Aron. Makita ni mo ni kadako ni mo with Mami. Oh, natuwang. Tara, alinak. Alinak, good morning. Good morning. Nak, come here. Hi. Good morning. Hi, Scarlett. Good morning. Hi, baby. Hi, my baby loves. Oh, ang bra ni Mama, oh. Imo nang himog dulaan. Ayan, yan ang gipanguha akong mga bra. Hi, nak-nak ni Mama. Oh, nagtapad na kag mga bra diha. Ambi. Ambi. Hi. Smile, be smile, oh. Hi. Smile. Peekaboo. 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 Wala. Tanawa akong bra. Wala. Nagdulag bra. Very good kayo. Oh, sama na. Nagipangbungkag na imong toys dito, oh. Awa na imong toys. Imo na pong gikatag imong toys. Ayan, oh, ni iyang gina. Nako. Yang titer. Pati ka ni, yang dulaan. Pati akong bra. Ababa. Esus. Asus. Aisus. I love you. Dugay ang buhok ni tubo ni Baby Scarlett na mo, oy. Oh, dugay ni tubo ang buhok.